vlogger karon nga nagtrending dito sa LTO Medellin. Kay daghan sila nga nadakpan, may violation ang ilahang sakyanan. Apan ang vlogger naa siya'y nakitan, maugyod ang iyang gikahiubsan. Kay ang nanakop putrong naka-violate, naka-improvise plate. Pastilan may usa ka personnel na suko ni duol sa vlogger, ni agda pasiya og kaon. Apan iyahang giilog ang cellphone, nagkagubot ang mga katawhan. Kay ang vlogger kalit giliaban, ang hangyo nilang tanan patas lang ang laban. Daghan gyud ang mga padlungon, mga driver nga daghang violation. Maorabay kusog mo reklamo kung madakpan na sila sa LTO. Apan ang concern ra usab atong vlogger, nga unta patas tanang driver. Ang iyang gusto nga maoy modelo ang mga LTO. Pastilan may usa ka personnel na suko ni duol sa vlogger, ni agda pasiya og kaon. Apan iyahang giilog ang cellphone, nagkagubot ang mga katawhan. Kay ang vlogger kalit giliaban, ang hangyo nilang tanan patas lang ang laban. Usa kini kapag tulunan, labi na gyud sana ay sakyanan. Kinahanglan kumpleto tang tanan para way madakpan.